Hello guys, may hapon. So ngayon guys, ay nag-prepare na silver sa among sudan sa panihapon. Pasensya na mo guys, kay daghang kailangan kay nag-harvest ang bikas puntod sa manok. Nag-harvest ang pult. Ipatugbong na ko si Relona guys, kaya nagpalit og sodaan. So nay humonggos. Tunga po di sa kilo, humulan po di kuno na daan. So, bossing Ilboy rada na ang maglaro og si Madam Maribek. Marang lamas gani guys. Kompleto na ni Glamaster. Aman yung kuan bog sa manok nga gipadala rilo na. Dapat kog tuyo daw. Oil, malamas. Dapat po kog itlog guys. Ito nga sa dosina. Hala, asukar day dani lang. Medyo pagkalenchi. Magkano pa ito asukar? Central. Brown sugar. Opay ka ano sa Central? Brown sugar. Ha? Central School. Oh, mo lagi. Central School lang yang na kuan dumduman. O siya ka dumdum og Central. Central nga kamay. Manam siguro na. Og sa nono. Si Madam atang kusinera karon guys. Iyan nga recipe karon. Daw daghan siya glamas. Lami gina kada glamas. Daw ato ni hugasan ang kuan bagtak sa manok. Bagtak sa manok. Bagtak sa manok. Ang recipe ni Madam karon guys. Lami kay tag sudan sa panihapon no. Yun eh. Horot ginang bahaw ba? Langkat ng lalong stukot. For naglungag ko gutro guys. Sagulan pa kina siya glutya. Ito na ang recipe ni Madam. Kuha na siya guys, munggos with tail sa manok, dayon, lutya. Sa ngalan sa inyo lutya, karlang, sa ngalan na. Sa mga una dahil ka guys, sayo kaya itong panihapon karon guys. Mana ko pamahok sa baboy, dayon humanapod ko kuan. Wala lang ko nakapanilig karong adlaw kay ngano dang basa man ang yuta. Sayo kay ulan guys. So atong silong wala masilhigan karong adlaw. Og naligo na dayon ta guys. Kruk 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 kruk. Itong mga kuan ni guys oh. Manok ni Bossing. Lami na kayo ang kuhan, nag-kaut-kaut ng sabaw. Guys, dalahon na ni Madam Bituela ni Papa. Kay, ang makapanhapon po sila dito. So, naghukad na ko guys. Daw si Doydoy, naglasa siya, dahang kang sili. Hukad na si Doydoy guys. Waman ikita ang munggos Tagalik sabaw. Kalami sa sabaw. So ready na guys. Kao na din ta guys. Okay Doy. Apoy lang. Ayan po it. Apoy lang. Hindi ka na pagkaroon sa halisa karoon na katulituras dito kasi nabili mo ulas na bisin mo sa ito. Hala. Ano sa man eh? Ihugot na dyan sa loyo. Sige na natuyok. Tuyok sa mga loyo. Katol-katol naman. Ituyok sa mga loyo. Diyan. Na dyan. Ha? Na. Posisyon mo naman ng tuyok na punto. Natuyok guys. Natuyok atong kamera guys. Panihapon ta guys. Na panihapon to. Ay na mo. Gabi akong bata kay. Ang akong anak ay nakataon na siya. Taon karon. Kau ta.
Kaon ka? Kel. Ako me. Ako me. Ito ka ko lang nungos. Ito. May unod. Ay, tiin. Kapag tiin, may pagkaan na natin sa balay ka ang ka. Gamay ra gid mo ha. Kamanok mo itong kituan. Manok po eh. Mga bata to. Manok talaga panipa ba? Kaon ka? Paitlog po. Ayaw. Ito, itlog. Ayun. Di ba? Di ba? Yan. Sige na. Ate ko lang. Asa na mo kanon di ay? Yan, di ba magkakakuan? Ay, walang galiyo. Yes, la mga on daw dali guys. Ay pa di ay umo. Ano? Nabidyo ba na mo? Di ka makaon, di ka na video. Kaya mo kaon. Ito laki ah. Ay! Ya, laki mo. Ato. Yan mo na. Ikaw ka na. Diba? Dapat, dapat. Ang ganda. Okay. Maraming kitaon. Ikaw na ka? Day? Ikaw na ka? Tulong din kayo. Ay, ay, ay. Manggal. Warag minti mo anite magniiwang kita. Magkatitis kita. Inaani pimikibutan ko. Magkatitis kita ani. When it's like, oh, it's almost like a fly. It's almost like a ride. It's something like this in my. Ano day? Ay, pinula. It's alive, and you see where the fish is like this thing. Look around my feet, it's like this thing. Like I wouldn't want to show you, but see when they walk away. We go on the mountain down. Ano ba bayap mo ka nila? Ha? Wala, tatay ng bread. Ito yan. Ah, kailangan ka. Hindi ba? Ato rin lang yung si Anzi ha. Ano meron ka sa limitek? Ha? Hindi mo ka ko. Nakaon daw na sila hindi. Hotdog. Panok ba kasi mga kilo ng limitek. Ay, ba? Ako yung ulo sa manok. Pilon ba? Tuhan. Ako na. Lamig yan eh, okay. Sige. Ito si Sili. Sabuhin mo lang siya. Nagluto ka kung yung agi. Balay. Murag ako nakaon, lima ka. Nasinisi, nagurot din yung report. Nagbukdod sa iya. Nakugaw kayo. Kung kanyo may magkaon ka mo. Ano niyo?
Kaya niya tinampuan natin. Kan tagmingos. Buhay manok ba? Ang problema tinam kay baligya sa ipod. Nanti kung tabuyon ba sa batiin. Batiin ba pag buyon ba? Rob, may tiis ba? I just cry. Nakasilaw ko, dahon sa bulang mo yung giluto. Take ka ng mga muslim. Bula-bula. Hindi. Ito ko din. Hindi mo bula man eh. Bula-bula. Daddy, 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 bum. Orag. Sorry, narinig eh. Magtagot ang dokot. Ano kung situndaan ba? Susus, kahalang basta di ka naman sa inyo di eh. Gapit sili guys oh. Murag mo dun mo. Hindi naman yung pili eh. Kilo ah. Kaya ka pa. Sana. Ang nataba na kita dito. Ay, gamit ko. O dito ka oh. Kasi rin ito di. Okay, init na ni. Halang ni. Tatil ka ron. Tagaan na mo. Tagaan sa kami. Ginuang. Ya. Ano sa ginuang? Ano tuwa na yun? Wala na halang yun. Pwede mo nito. Eh, may kausap na kurot na. Nagkilakad, nagkilakad na. Gusto mo siya ng kanikaon na naon. Apa na magkakaroon ng may awa na. Mura na. Ay, kasi gamot yung taon eh. Ano nga, hindi mo na kanikaon din. Sarahot ko yung turo na. Ay, may bakla na. Sarahot pa nila yun. Dapat kami sa pinamama na paana. Yapon. Ngit-ngit siya. Hindi ka ganano ka nga anak ng niwang. Pag ipakaon. Hindi puro mga daguhan. Kamu kay niwang bata. Pagtambok ka sa kayo. Kamu kay tambok sa kayo. Iwag sa Jimmy. Iwang ulo. May kaya dako. Ito tambok. Ini ko ba si Langlang, si Alian o si Sinsin o Dagko. Ini lang ang dako ngipon. Nagsihalang man siya na. Hantay ko halang ko. Lagi na din sa sobek eh, pasok ka ba eh. Nagwapa rin siya. Hindi naman siya saan. Tulad yun nila. Gwapo lang lang lang. Ah! Nabon, di! Ate! Sabi niya, pagawin ako ng sikit eh. Wala, ang diet na ko ano. Pong, umalagi ito dito ang bata. Ito ko na sila. Ikaw na rin sinite. Ha? Oo, pag ganin na. Luto na ko itong hotdog na. Tagsaan nila. Na. Ah, pilawin. Pero, kahit kang nanidoy. Sila po ang yun. Ay, sakit kaon si mama. Mana mo kaon niya mama o ka na kaon. Wala na dito ka. Kagay, kailang ka nag-video si Manay. Ako mag-video. Sungitan ka. Wala ka, nagdagan-dagan, nagpapagkaon. Nanawag na. Michelle na. Ah, ako na. Ang kasi eh. Silpon na lula na eh.
Ipon nila. Gusto na. Ano naman? Tapos yung dalawa. Ay, ikuan na na. Uy, makakuan na yung sasagaan. Bakit? Maghinay ko sa inyo kay mahinay ka. Mahinay ka, manig. Dami, hindi kaon ba? Ay, kasi pakatana si MJ. J, pagkrasi sa imo, J. Di ba, 1 week ra? 1 week ra. Oo, what? Ha? Dili, ay. Kaya kasi mana. Dili, ay. Kaya kasi mana ako aman. Ikan pa-process. Oh, ha? Nah, teh, pakai pun teh. Ayaw ka makito. Ayaw ka. Ayaw ko prito. Oh. Teh, pinapon teh. Sige. Ulau lagi. Alam. Wala ka dali sa. Ito dala pa niya pa rin. Ha? Babol mo yung ko. Tidak ulau ko. Pan. Basta permero pa ka. Manawa sa dina. Ayaw kita. Isa kasi Oh, mana. kala ka. Oh, ito ka dito ba? Yan ang ayaw ko. Liko pa, liko lang. Ha? Lechuga umatang. Ang kanang kasi sa imo. Lechuga is sweet. Mo. Sweet. Sweet. Dili. Ham. Kanang Lumakyali. mga dili ka balo magkuwarang kilay. Sweet. Ate, ate. Dito daw, dito. Naganda mo, ate. La, na. Minsan mo na imo. Ramagod. Tarong mo na kong kamera. Ha? Ayaw na dito. Acha, acha, Wala na. Wala na kwarta na. Wala man na gibidyo. Bata, Gilikod na din. Ayaw pagtuwa na kami na kay ako. Kaduhan ako na nagpa-process. Ha? Ayaw. Di sila kakit ano? 5 days nagalit ko. Ano, makita na siya. Sugar. So, ikaw magtanong. Aba! Ubog! Dili. Aram sam sam bili aram sam kanta daw, ikaw daw, kanta daw. Sam little babies slow sama ho semua Wala sila nagmuna. Aron mahulog.